sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagig-usa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa diha sa kadali nga kahilom, maghinulsol kita sa atong mga sala ug pangayoon ta sa Dios ang iyang kapasayloan. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyong mata, langit nung
magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga igugmaon ka namo sa tibok kasing-kasing, o nga igugmaon namo ang tanang mga tao sama sa imong pagigugma kanila. Kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sophonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaubsanon, ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhata ang matarong ug pagmapaubsanon, basin pag mahilikay kamo, inig-abot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaubsanon, mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nabilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan, ni mamakakpa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila, nga wala na'y angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Kabos diha sa Espiritu, kaila ang gingharian sa langit. Kasaligan ang tod sa kahangturan, nagaamping sa katarong alang sa dinaog taog, nagahatag og pagkaon sa gigutom. Sa mga bihagang Ginoo, nagapaning kawas. Langkapus iya sa Espiritu, ay ilang gingharian sa sa mga buta ang Ginoo, nagahatag og higdatan-aw. Niadtong nahiluka pa ang Ginoo, nagpabangon. Sa matarong ang Ginoo nagugma. Sa mga langyaw ang Ginoo nanalipod. Langkapus iya sa Espiritu, ay ilang gingharian sa sa mga ilog sa pangabalo ang Ginoo nagatabang. Apan ang dalan sa dautan iyang gisalikwan.
jud sa kangturan. Ang imong Dios o Sion, latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Bulahan ang kabos niya sa Espiritu, kay ila ang ginharian sa langit. Kinotlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, hunahunaa kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan, aron pagpakaulaw sa mga maalamon. O gipili niya kadtong giisip nga huyang, aron pagpakaulaw sa taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay, o gipakawalay bili sa mga tao, aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao, aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus, o gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios, o kita nahimong balaang katawhan niya o gihatagan kitag kagawasan. Busa, sumala sa giingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo, kinahanglan magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod o milingkod didto. Unya, mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya sila ni ining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kung bugal-bugalan ug daog-daugon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahayuna kaninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo,
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Blessed Sunday natong tanan. Mga igsuon, karong Domingguha atong nadungog ang giya sa atong pagka-Kristiyanos. Atong nadungog ang pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo o ang gitawag nato nga Beatitudes. O bulahan kita. Nindot kaayo paminawon ang pulong sa atong Ginoo, pero murag lisod kaayo buhaton. Sa unang tanaw, makahuna-huna kita na kung ato lamang ning sundon na pagtulunan, ubay-ubay kanato ang mga mahimong mga santos. Kay muraman o dili kini para sa ordinaryo nga tao nga naningkamot na mabuhi sa matag adlaw. Apan ato bayang pagkahinumduman mga igsuon na ang atong Ginoo wala baya nagtudlo og lisod nga pagtulunan. Wala baya siya nag-ingon na paningkamot og dublihan ninyo ang inyong gibuhat. Wala siya nag-demand, wa siya nag-pressure kanato. Ang iyang gibuhat, ang pagpahinumdum lamang kanato na kung kini atong sundon, kita mamahimong bulahan. Mao bitaw matud pa ni Saint Augustine, miingon siya na the Beatitudes contains the description of our Christian, of our perfect Christian life. They are the anatomy of our sanctity. Mao kini ang atong dalan padulong sa pagkabalaan. Mao kini ang atong kinabuhi diha sa pagsunod sa pagkabulahan aron atong maangkon. We become sharer of the holiness of God. Hilumduman nato na dili man ang beatitude dili kini listahan or checklist na kung atong sundon kita mamahimo ng balaan. Atong pagkahinumduman na ang beatitudes hulagway natong tanan. Mao kini ang DNA sa atong pagka-Kristiyanos. Mao bitaw mangutana kita sa atong kaugalingon. Kabus ba kita sa butang nga espirituhanon? Hinumduman nato na ang bulahan sa pagkakabus sa espirituhanon, diri nagsugod ang tanan. The very foundation of our Christian life kay diha sa pagkakabus sa espirituhanon atong mapadayag ang atong pagkamahiubsanon. Na ang usa ka Kristiyanos kahibalo muigo umuingon sa iyang kaugalingon na dili gikan sa akong paningkamot ang tanan, kundili kining tanan gikan sa maayo, maluluyon ug mahigugmaon nga Dios. Ug ang Dios lamang ang makahimo niining tanan. Ato untang pagkahinumduman na diha sa atong pagkamayugsanon, atong gitanom, ato ang gibuild ang atong pundasyon diha sa atong pagkahimong tinuod nga sumusunod kay Kristo. Mga igsuon, anaa ba nato ang pagkabulahan diha sa pagkasubo? Hinumduman nato na ang Ginoo nasayod sa tanan natong mga gidala. Ang Ginoo nasayod sa atong gipas-an sa atong kinabuhi.
Busa mao bitaw na ang gugma na iyang gipakita diha kanato, gugma man na kaybalo mo sakripisyo. Ang Dios atong pagkahinumduman, mihatag kanato sa pagtulunan, kundiin siya mismo nakasabot kay iya kining nasinati. Hinumduman nato na ang atong Kristohanong kinabuhi or Christian life, dili man kinabuhi na hanay kaayo, kinabuhi na puno sa kalipay. Kay dili nato maangkon ang kalipay kung dili nato maagian ang sakripisyo. Pero dili kita mahadlukon na kita magbangutan, na kita magantos. Kay sayod kita na yes, adunay problema, adunay hagit diha sa kinabuhi, pero sayod kita na ang Dios miuban kanato sa pagpasan ni ini. Mabitaw na in every time we experience we fall down, we always get up. Kanunay kitang mubangon, kay ang Ginoo mipasan man usab uban kanato. Busa mga igsuon, bulahan kita nga nagbangutan, bulahan kita nga nagsubo, kay sayod kita na duol ang Dios ug ang Dios uban kanato. Busa dungagan nato ang atong pagsalig. Atong isalig ang tanan sa Dios while kita usab gibuhat nato ang tanan. Mga igsuon, bulahan kita ang mga maagop na naningkamot kita na bisan diha sa atong pagkahuyang, no? It doesn't mean man na ang atong weakness mo surrender na kita, bulahan gyapon kita kay diha sa atong pagpanaw ni ining kinabuhia, magpabilin kita diha sa pagpili sa pasensya instead sa kasuko. Magpabilin kita sa pagpili sa kalumo instead diha sa kasakit. Nining kalibutana na puno sa kasaba o puno sa kasuko, atong pagkahinumduman ng atong Dios nga nagpakatao, ng atong Dios na miuban kanato, nagpadayag sa iyang kaugalingon na atong ipagtigbabaw ang kalumo sa atong kasing-kasin. Ug hinumduman usab nato na bulahan kita na giuhaw diha ug gigatom sa katarong. Ang mga Kristiyano sinumduman nato dili kontento sa comfortable life. Kung nagpuyo kita sa komportable nga kinabuhi, dili ka na kinabuhi sa usa ka Kristiyanos. Kaya ang Kristiyanos dili kontento sa sayon na mga butang, sa sayon nga kinabuhi. Ang usa ka Kristiyanos nangandoy nakitang tanan maangkon ang matarong na mga butang, na ang tanan mahanay diha sa kabubuton sa Dios, na matarong ang atong relasyon sa atong Dios o diha sa atong isig katao. Ug dili lamang ang atong kaugalingon ang atong tan-ahon. Kaya ang usa ka Kristiyanos naninguha sa pagkabot sa unsay kaayuhan alang sa tanan, mupuyo sa unsay katarong ug hustisya, na ang tanan gitanom sa Dios diha sa atong kasing-kasing, na sa kanunay pilion nato kung unsay maayo, sakto ug angay diha sa kabubuton sa Dios na haum diha sa atong kinabuhi. Mga igsuon, bulahan kitang mga maluluyon. Kaya atong pagkahinumduman, atong gidawat kita unang nakadawat sa gugma ug kaluoy sa Dios. Bulahan kadtong
mihatag sa kapasayloan o nangayog pasaylo. Kay hinumduman natong tanan, we are so blessed. We are bulahan. Bulahan kita kay una sa tanan. Gipasaylo kita sa Ginoo. The first act of forgiveness did not happen within our humanity. Hinumduman nato the first act of forgiveness nahitabo kay mihatag ang Dios diha kanato sa kapasayloan. Busa mga igsuon, ayaw kakapoy. Ayaw kakapoy sa pagpasaylo sa uban. Ayaw pagduha-duha sa pagpasaylo. Kay hinumdumi, ikaw gipasaylo sa Dios. You experience the compassion and mercy of God. So ayaw kalimot, ayaw pagkapoy-kapoy sa pagpaambit ni ining kaluoy ug gugma na gihatag sa Dios diha kanimo. Kay hinumduman nato, ang Dios kanunay nagulat kanato kung kita lamang matinud-anon sa paghinulsol. Bulahan ang mga putli ug kasing-kasing na nagpasabot na diha sa atong kasing-kasing wala kitay duha-duha, wala nabahin. Na ang atong kasing-kasing usa lamang ang gipitik. Our heart beats in the very heart of Jesus. Nang atong pagtagad ni ining kalibutan na puno kaayo o pagpatagad sa atong atensyon. Daghan kitag options sa kinabuhi. Dili unta nato hikalimtan that since God beats His heart diha og alang kanato, naunta kini pagbaylo or reciprocate, no? Na ang atong kasing-kasing piliun kanunay ang kasing-kasing ni Jesus. Mga igsuon, bulahan usab katong naningkamot sa pagkabot sa kalinaw. Hinumduman nato na ang kalinaw wala lamang nagpasabot na walay pagkabanggi sa usag-usa. Kundili, hinumduman nato na ang kalinaw mao ang pagpili ug pagdala sa kalinaw ni Kristo diha sa ato ang banay, diha sa atong trabuhoanan, diha sa komunidad. Hinumduman nato na ang kalinaw dili man kanang kahilom. Di ba usahay moingon kita para aduna ko'y kalinaw, dili na lang nako tagdon kining akong silingan. Dili na lang nako tagdon kining akong kauban. Dili man na kalinaw kay deep within you anaa gyapon ang kasina o kasakit. Let us remember kung maghisgot kita gani og kalinaw, aduna kay pagtagad na kaayuhan diha sa imong isig katao. Remember, diha sa kahilom, it doesn't mean aduna kay kalinaw. Kay basin baya, diha sa imong kasing-kasing, adunay daghan kaayong kasikas, daghan kaayong kasaba. When you say, we are peacemakers, anaa diha ang pagpaambit sa gugma na kahibalo mo pasaylo, sa gugma na kahibalo magkikiusa, aduna kay pagampo ng imong isig katao, ng imong kauban, ang tao na wala nimo tinggi, maangkon usab niya ang tanang kaayuhan nga gikan sa Dios. Mga igsuon, daghan kitag ma-reflect, daghan kitag mahunahunaan kung unsa ang pagkabalaan. Pero sa katapusan, ato lamang pagkahinumduman na kining tanan gihatag sa atong Ginoong Hesus isip atong giya na kita atong mabuhat ang pagkabulahan.
aron atong maangkon ang pagkabalaan. Hinumduman nato na yes, bisan pa man lisod ang pagsunod sa pagkabalaan, hinumduman nato kung ang atong pagsunod adunay tinuod nga gugma, aduna usab kini sakripisyo. Sama sa gipakita sa atong Ginoong Jesucristo diha sa krus. Let us always remember na diha sa atong paningkamot sa pagkabulahan, ato untang paningkamutan na ang atong kasing-kasing, atong matudluan, ug atong mahulma, diha gayod sumala sa kasing-kasing ni Kristo. Hinumduman nato mga igsuon ng atong nadungog na mga beatitudes, dili lang kini the ideal. This is the real of our Christian life. Part of our identity. Part of our DNA. Busa bitaw mga igsuon, hagit kanatong tanan na diha sa pananaw ug hunahuna ug kasing-kasing sa uban, ang matag usa kanato ma-identify diha ni Kristo. Mangutana ug mamalandong kita. Diha ba sa atong paggawas ni ining simbahan, nining Basilica del Santo Niño, kung ako or kung kita magtagbo diha sa kadalanan, maila ba kanako isip Kristiyanos? Sa akong paghinagbo kanimo o sa inyong paghinagbo kanako, ako bang ma-identify na ikaw usa ka Kristiyanos? Ug karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nagahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang kingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang mga hatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, ang Ginoo sa kanunay nagmatuto sa atong pagtuo ug nagbayaw kanila nga gitamay. Sa tumang pagsalig sa gugma sa Dios, maampuon kitang mudangop ngadto sa Amahan diha sa pag-ingon, Ginoo pamatia ang among pag-ampo. Ginoo pamatia ang among pag-ampo, nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, mamahimong buhing ilhanan sa kaluoy sa Dios, nga andam mutabang sa mga sinalikway sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo.
Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. nga ang mga pangulo sa kalibutan ug sila nga anaa sa pangagamahanan, ang tanang politiko nga gutumon ug uhawon alang sa unsay matarong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga walay trabaho sa madaling panahon makakita og igong katrabahuan sa ingon matubag ang ilang mga panginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug na nag-antos sa bisan unsang balatian malig-on pinaagi sa makaalim nga kaluoy sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya pinaagi sa bokasyon sa pagkarelyoso o pagkapahari ilabi na sa Order of St. Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon ang tanang nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Dios among amahan, gipadala nimo ang imong anak dinhi sa among taliwala, nga gipakataw sa bulahang Berhing Maria. Matinud-anon unta kaming mutubag sa imong pulong, sa ingon amo siyang mapaila ug masangyaw ngadto sa kalibutan. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagpapala mo, tandaan ang bawat puso, pagkatinibig mo, ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Ngunit natanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat puso, pagkatinibig mo, ngayo'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Mga igsuon pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami diya sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo. Itugot nga imong pagdawat nga maluluyon niini, mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Anak sa Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios.
Santos nga Amahan, angay nga magpasalamat kami kanimo ug matarong nga magimaya kami kanimo. Kay ikaw lamang ang Dios nga buhi ug matuod, walay sinugdan ug walay katapusan. Nga nagapuyo sa kahayag nga walay sama. Ikaw lamang ang tinugdan sa kaayo ug kinabuhi. Nga nagbuhat sa tanan aron ang imong mga binuhat, matugob sa imong mga panalangin. Ug dadon mo ang tanang mga tao nganha sa malipayong pagkakakita sa kahayag sa imong himaya. Ang bagang panon sa mga anghel anaa sa imong atubangan, nagaalagad kanimo adlaw ug gabii. Nagsudong sila sa himaya sa imong panagway ug sa kanunay nagadaig kanimo. Busa uban kanila ug sa tanang mga binuhat ubos sa langit, sa hinugpong kalipay nagaawit kami sa imong ngalan sa usa ka tingog sa pag-awit. Santo, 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 na Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Kay ko na nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Santos nga Amahan, giilan namo ang imong kahalangdon. Ang tanan nimong mga buhat nagpakita sa imong gugma ug kinaadman. Gibuhat nimo ang tao sumala sa imong hulagway ug imong gipadumala niya ang tibuok kalibutan aron samtang mag-alagad siya kanimo lamang nga iyang magbubuhat. Magmando siya sa tanang mga binuhat, bisan pa og misupol siya og misaklikway kanimo, wala nimo siya pasagdi ug magpabilin sa gahom sa kamatayon. Hinuon naluoy ka sa pagtabang sa tanan, sa pagpangita aron makakaplag siya kanimo. Sa makadaghan mitanyag ikaw kaniya ug panagsabot ug pinaagi sa mga propeta, imo siyang gitudluan sa paglaom sa kaluwasan. Santos nga Amahan, hilabihan kadako ang imong paghigugma sa kalibutan, nga sa pag-abot sa hustong panahon, imong gipadala ang bugtong nimong anak aron pagtubos kanamo. Nahimo siyang tao sa gahom sa Espiritu Santo ug gianak siya ni Maria nga Berhen. Sama gayud siya kanamo sa tanan, gawas lamang sa sala. Nagsangyaw siya sa maayong balita, sa kaluwasan ngadto sa mga kabus, sa kagawasan ngadto sa mga bilanggo, ug sa kalipay ngadto sa mga nagsubo. Aron pagtuman sa imong pagbuot, nagpakamatay siya, ug unya sa pagkabanhaw, gilaglag niya ang kamatayon, ug gihatagan kami niyag bag-ong kinabuhi. Aron dili na kami magpuyo alang sa among kaugalingon, kundili alang kaniya, nga nagpakamatay ug nabanhaw alang kanamo. Gipadala niya gikan kanimo Amahan, ang Espiritu Santo nga iyang unang gasa sa mga nagatuo kaniya, aron paghimpit sa iyang buhat dinhi sa yuta ug pagpuno kanamo sa grasya. Busa nangamuyo kami Ginoo, nga ang maong Espiritu Santo magsantos niining mga gasa, aron mahimo kini nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo.
dinhi sa among pagsaulog nining dakong misteryo sa iyang gibilin kanamo, ang kasabutan nga walay katapusan. O langitnon nga Amahan, sa pag-abot na sa panahon nga si Jesucristo imong himayaon, gihigugma niya sa kanunay kadtong mga iyaha dinhi sa kalibutan, o gihigugma niya sila hangtod sa katapusan. Sa samtang nanihapon sila, mikuha siya og pan, mipasalamat ug mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi mikuha siya sa kalis nga puno sa bino, mipasalamat ug mihatag niini sa iyang mga tinun-an dungan sa pag-ingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, ang bag-o nga iula alang kaninyo, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa Amahan, karon nagasaulog kami sa andumanan sa pagtubos kanamo. Nagahandom kami sa kamatayon ni Jesucristo sa iyang pagkunsad ngadto sa mga minatay, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga naha sa imong tuo. Sa pagpaabot namo sa iyang maymayaon nga pagbalik, nagahalad kami kanimo sa iyang lawas ug dugo, nga mao ang sakripisyo nga makapahimuot kanimo alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. O Ginoo, sud-unga kining sakripisyo nga imong giandam alang sa imong simbahan ug pinaagi sa imong Espiritu Santo, hiusaha kaming tanan nga nanag-ambit nining pan ug bino ngadto sa pagkausa ka lawas diha ni Kristo aron mahingpit kami nga buhi nga sakripisyo alang sa pagdayeg kanimo. Hinumdumi Ginoo kadtong among gipahinungdan niining sakripisyo. Labi na si Leo among papa, si Alberto among obispo, ug ang tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi usab kami, nga miapil paghalad nining sakripisyo, nga ania karon dinhi, ug ang tanan nimong katawan, ingon man ang mga nangita kanimo sa tibuok nilang kasing-kasing. Hinumdumi usab ang mga nangamatay, diha sa kalinaw ni Kristo, ug ang tanang nangamatay, kansang pagtuo, ikaw lamang ang nasayod. O Amahan, sa imong kaluoy, itugot usab kanamo ngang imong mga anak, nga makasulod kami sa langit, nga mo'y among kabilin. Uban sa mahal nga Berhing Maria, ang inahan sa Dios, uban ni San Jose, ug sa imong mga apostoles, ug sa mga santos, ug unya diha sa imong gingharian, tapos makalingkawas kami sa sala ug sa kamatayon. Mag-aawit unta kami sa imong himaya, uban sa tanang mga binuhat, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, ikaw naghatag kanamo sa tanang butang nga maayo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya,
gihatag nga na kanimo makagagawom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, pangayuon ta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan ug panag-igsuunay.
sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, Lamb of God, you take away the sins of the world. Have mercy on Behold the Lamb of God, behold him who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa sa among kaluwasan, itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo, ang matuod nga pagtuo pinaagi nining hinabang sa kaluwasan nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang iyong mga ulo, pangayuon ta ang panalangin sa Dios. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawhan bisan kung nahisalaag sila.
Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing, aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og ang panalangin sa makagaom nga Dios, samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, lakaw kamo nga puno sa gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Blessed Sunday natong tanan.